Aduh, kan may lami oh. Buat paton ba? Kitong may tawagan nila no? Kuan pagkat patong sa tuwa. Buat paton nila kitong man. Habas kay kitong. Kitong. Kung dagko na sa gaya niyo, kitong nganla na diri kitong. Danggit Dagko na. Oh, good sa kanila good sa danggit. Oh. Good size. Yes pa nanay. Oh. Lauma po di. Pakon bagi ko sa bawd. Sus, siyo kong dunggan eh. Taob naman oh. Taob kusog na yan. Nyaw, taob kusog yung hangin. Kung bawd. Pakon ko sa bawd eh. Ya. Mga lampay. Kapit na ni mo itong. Yabi, ako nang sawit na simo. Mura, dagkakas pa. Saan yung beligya? Danggit. Danggit ni? Danggit. Ah, sa ilan yung dodo? Patan? Angkol ninyo? Ah, pilam sa pundok ani? Sinta na. Kanina sa sinta. Sa sinta. Nanginas man mi pagikan, nga kuha sa nagdanggit. Unsa man siya tungas kilo o sa kilo? Sa. Sa kilo na. Paano man sa may hatag angkol ana? Ha? Ato na pa isoy na niya dito. Pila may baligya sa sinta? Pila may hatag angkol ninyo ana? Agis. Ah, sang 50 na niya. Sa sinta inyo ha. Ah, inyo ha ang gis. Ah. Dali na mahalin. Ha, dali mahurot. Ha? Ato kay mahurot? Asa man magsuro yan ha? Ha? Ay, entrada. Atuyok mo dito. Matuyok mo ato. Asa entrada? Anha mo atbang. Labang mo ato. Street na din ko. Ato na, dalian ninyo kay init kayo. Init kayo ba? Anala isda oy. Dito migdagat lagi. Mga target na pa na, tak-ang na namong kon. Ang kasag. So, bisa ni mo? Ha? Bisado? Pagkuhanyag, sili palihog, dre ka. Tanga tarik sili. Sili niya. Iris, tiray. Oh, gigisan din yung kasag. I-shoutout din ako kung kuhan. Ako bagong Muna siya tanan. kuhan, subscriber. Mo na tanan ra. Ano dito po yan? Ano ba? Patis? Ang. Mo di gamay lagi na. Wala niyo guro. Dada ang kuhan, lambay dagko. Agi. Pa sa tinuwa. Para mikos-mikos ang sabaw. Oh, para mix ng sabaw. Tamis ba? Lamig sabaw ba bago lang yun. Ikaw, maunsa takang mo daw ang? Kana. Saging. Aw, tinuwa? Oh, tinuwa sa di. Ah, para makakaon na. Hey guys, Maudo sa iyo. di. Inuwi ro tapalis di. Daramong kuha guys oh. Mga saging. Saging. Hilaw. Kuha naman, lapuaan ako ng kuha lang. Lutoon lang, normal, ordinaryong luto. Mong ginamos. Wow! Amis ginamos. Napag may saging, kuha. Hinog. Ano pa na? Pinaypayon. Asubin mo. Sabi! Muna kinabuhi na mo din sa probinsya. Dito sa kuhan. Napilay na na. Sa Medellin. Sa north medyo part sa dagdag sa Cebu. No problem. Lambay mo lambay. Laganan na itong videographer ay. Sama na ay. Sa pag... Luto na. Manila bahin na tani uban na ni pritoon. Ang tinuwa. Ang katong kuhan. Sangag. Ano ba ito man gol? Kinuha. Nasa Nasa tani. Kanino sa kudrik? Aw. Aw, sagon na lang. Law, yasin na baka ni. Tuwa pa siguro. Wala di sinaji ko. Aw. Sinubang danggit. Ya, kanino ang tinuwa. Bukal na pa. Yun eh. Apa eh? Wah, tinuwa. Lami. Sinubang isda. Fish from the sea. Tawa. Yung labasa pa gito na. Saging. Ano saging mo niya? Lamis lang gito. Pawan na tanawon sa ako. Danggit niya. Then, ito may uban ani. Kay, baka maago medyo gagmay mo. Kuwidas na ba? So, prito ng uban. Kanang pinakaging nga prito pa agom na tanan basta ang tunok ug ulo. Basta mga bukog. Luto namon ko mga katarit katong first batch sa mong mga alimasag oh. Gisado niyang uban kay sabol sa tinuwa.
Kinua, din plus. Dek, init na ko. Mo init? Ito. Sa mga ka-target. Ano sa ganin mo? So, busy kay sila eh. Sa mga ka-target. Maikog ta, busy kay sila. Sa mga target. Musikuhan mo kani ha? Okay? Kajutad, lambay. Oh, pila ka buko lambay kuha nimo? Pila mo nakuha mo duha? Hey, El. Amo chip cook, si Chip Boy Loglog. Yang usap po din kay si Boy Loglog the senior. Ya kanang usa diha kay Boy Loglog junior. little ka target na. Ang kaning usa si Little Manargitay. Maing. Maing. Dugay pa na bang? Butom na mo ba? Lusla na. Lusla daw. Ah, pa day. Busla na. Ikapoy. Ikapoy way tog ba no? Siglag tagay da. Ako, tulog. Sa una, ami ubuan. Ni uwi magkanta-kanta Kana ko nang magkanta-kanta sa? Dali mo ko nang maubanon sa? Sayo ubanon. Anong giuban mo ko nga? Uwi, di mo ko singir. Di mo ko singir sa buwan. Pantay na ni, naunsa na ning gibrito diri si Drake. Lah. Di sa ko ning gibali-bali niya. Malimtan ba? Kani okay na guro niya. Wala pa sa manay ka lang. Kumon ba kaya lang kaon ta man. Oo non, pantunok lagi ani lagi. Tunok. Nara man ko kaon mo na to kanan. Kanang Magtanaw kanang siya ba? magtanaw sang iro makaingon paita ni ug gitiga ako ani. Grabe mga kana bitong Ito na. Alam mo kinuha mga target. Stanley Kwang. ing. Stanley Kwang. Sa mga ka-target, Last lunod, lambay ano yun. lang. Isda. Dali mo. Ay kamunggay din mo din no? Oh. Kamugay og gato kani. Asan kamunggay? Na house na. Person, juice, Ah, kay nakaluto na. Kita taon kay naniluto. Oh, miaw na ba? Ay. Wala na pinapaanan. Mo kanang tinapaanan ba sa? Oh. Cho. Ablim di ako. Di tiklara. Gamay nagbukal na mong tinuwa mga katarget. Gamay ra sayo ba? Inadjuan mo ito. Awan niyo mga katarget ang kinabuhi sa probinsya. So kinabuhi sa probinsya mga katarget. Dahil sa norte sa Cebu North. Cebu. Kompleto man eh. Cebu North na to, yung masang kompleto. Last nga kuan, lunod kamunggay. Grabe mo arus. Tugig bukog. Dahon sa saging. Kaya ito na i-hapkin sa itong kaulan ngayon. Sa hapin wang sa? Sa saging sa Hapin sa saging. hindi na mo sa. Last man na di patawag dito day. Wa mo nalimot man ko kuan eh. Ala to rin makausap. Oo, ang suka ko dito. Di kay magkuan sa amin ni ipulpud sa kuan, pinaipay ba? Bantay mahilo sa. Ano kay mo wait on mo? Wala. Silyo ba na? Ang kung Kinalangin pa taron sa pagkaon. Ato ni kuan be. Drink. Oh, Sir, punit sa ha? Dapat ka mapusog jud ka ha? Kuha jud ba oh? Marumahin ka man tayo ni Gold. wala ni Drake. Kumusta man sir? Okay sir? Ang tinapaanan, oh. Ang kaisda ko ani. Pinrito. Okay lang papajuwin mo. Pinirito. Oh, pinirito. Lambay. Bro. Isa man. Paeng.
Kuya Pakden. Ako lang ni tambo ko tungo altaryo. Pati dyan na. Kadito na magtiil ibang gab-gab. Sudah. Lah, saan pala? Patay na sama. Yung isuan kay basta. Aba, pagkuha na lang yan. Jackie oy, nasot. Jackie. Jack! One ano? Di na. Okay. Sabi-sabi ko pa sa baba, tayo cara deh. Servant eh. Tao na lang ga. Sir, Itong, ang sabaw ba? atrasi gamay dong, siya Lingkod gi. Gusto may mga gi. Huwag kayo magpaplato. Ah, tindog lang tindog lang. Pagkuan. Punit ba? Kanon, nagkuhan ba? Oy, ang makaka ako yung buwang pa. Kuha. Kuha gi. Enggak. Lah, makaroni. Palilay pa jud paing ay. Sir, burak ba? Burak ba ha? Kay Vlog, na YouTube. Nangaon na YouTube. Let's eat mga katarget. Agay, kaya daghan oh. Ina na mga target, gutom na mga target. Kuan na mo kutsara bigil. Hoy. Lang yun ay. Ano magaw paing ka? Ayun di ako. Kanon ka na? Enggak. Kanon? Kanon? Isda. Ako nang nakaon. Kupti ko nang imuhang kuan. Kupti na imuhang. Choco ko gulo. Talaga? Ito eh. tambal. Gab. Tambal pabog. Lechon ni Kuya Simon. Banat ba? Banat oh. Wala dong ha? Wala na isda eh. Paing ayo diha, paing. Na si Sir Wilfred. Tapos mama may naman sila. Yan itong nalagay. Nash nga Nash. Uncle, Asa si Bigi? Oh, dali ay. lamig Ikaw kayo. nagi. Meron na ito. May pa sa pinirito. Lamig kayo. Mon. Ang Kada mon. maipit ka. Ang nga, oy, lamig kayo ba? Karas din. Nangaon na may mga katarget. Target, robo kayo sila katarget. Ngaon mga ka-target. Oo, laki. Mga katarget. Ako pa Ah. Isda mga katarget oh. Targetin mo na mga katarget. At the ground because it's so dirty. Oh no. 2,000 years later. Pamamanwang? Ano yun? Gayaw man mo eh. Isa winner. Paing. Bigi. Ang kasag eh. Isa winner. Paing. Mabigi di ay. Nangakuha na si. Count ka na. Dili gabi dirty. Gab, no.